So brethren, may buntag sa tanan. So karong buntag, this Sunday, i-assign ko ni Pastor to lead sa atong Sunday School para mag-break po siya sa atong study sa Canons of Words o magpadayon ta sa atong gisugdan nga study usab sa book ni Paul David Tripp, The War of Words. And nito sa chapter 5, which is part sa second section sa iyang book. And tungod sa kataas, we have taken akong i-divide into 3 parts. So we are now in part 3, and I hope this will be the last study nato din sa chapter 5. And before that, ako sang basahon kini atong hymn, sa atong hymn, although dili ta familiar ani, sa hymn number 58, which talks about ang sovereignty sa God. Kay mao ni ang unod, ang pinaka-main yun nga unod sa atong study. So mo ning giingon sa hymn number 58. Magsugod ta sa stanza 2, ingon diha, "The Lord is King, who then shall dare? Who shall then dare resist His will, distrust His care, or murmur at His wise decrees, or doubt His royal promises? The Lord is King, child of the dust. The judge of all the earth is just. Holy and true are all His ways. Let every creature speak His praise." Alike pervaded by His eye, all parts of His dominion lie. This world of ours and worlds unseen, and thin the boundary between. And then stanza 5, "One Lord, one empire, all secures. He reigns, and life and death are yours. Through earth and heaven one song shall ring, the Lord omnipotent is King." So dinhigi padayag sa hymn writer ang sovereignty sa Ginoo, that in every decree ang tanang dominion, whether on earth and on heaven, naagyod sa under gyud sa iyang wise and sovereign nga control. So before that, magampo sa ta. Ginoo, nagpasalamat mi karong taknaan na usab nga magduol mi kanimo aron mangayo na usab Ginoo, mag-expect na usab o Dios sa imong grasya sa mga pulong nga diin magayod ang among sumbanan kay kaniman o Dios ang imong gibilin sa dihang mi saka mibayaw si Kristo ngadto sa langit. Iya kining gibilin nga kasulatan, balaan nga kasulatan, aron ang imong mga katawhan adunay giya sa paglakaw niining kalibutana. Ug salamat o Dios nga ikaw sovereign, nga bisan sa unsa nga mga panghitabo, circumstances sa among kinabuhi, whether good or bad, whether chaotic or peaceful, Lord, kining tanan naagyud sa imong control, alang tungod ang imong mga katawhan magpadayon nga masanctify ug may sama gayud sa imahe sa among Ginoong Dios Jesucristo, sa among mga attitude ug sa among mga pulong nga magawa sa among baba. So Lord, be with us. Let the Holy Spirit, Ginoo, guide us and
and teach us karon taknaa sa among pagpadayon sa study. Kining tanan o Dios among giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So I hope brethren no nga kanang doon na tay mga pagtulunan nga na kanang nakutlo sa atong study aning book ni Paul David Tripp. No? I asked my wife this morning, love, na ba kay na tun-an sa atong study kanang walay dapig-dapig. Nga kakuan, nang honest nga kakuan. She said nga, I hope brethren that you have also gleanings no, sa atong study niining book ni Paul Tripp, The War of Words. So, nakita nato sa part 1 o part 2 niining chapter na akong gidivide nga a life of godly communication no, as a form of review sa atong study is kana nagsugod gid siya no, na-develop siya kana atong ang godly communication in a personal nga pag-recognize sa sovereignty sa Ginoo. No, sama ba sa usa ka panimalay nga kung ang mga kabataan niya, mga anak, like kami siya mikabuok, kung kami dili walay pagtahod, walay pag-submit sa among papa sa una, siguro ang among pamilya very chaotic. Ingon akong papa sa una sa tanan gyud. Ayaw mo pagtubag-tubag sa inyong mama. No, mao gina iyang kuan sa amo. Ayaw o ayaw gyud mo pagtubag-tubag sa inyong mama. So amo tong natanom sa among hunahuna, among kasing-kasing, pero there are times gyud nga makatubag-tubagin mo sa among mama, and immediately pag naa si papa, he will intervene and bunal gyudayon, no? Bunal gyudayon. And that is also what I told kay Jowa sa una, nga gamay pa siya. First and foremost, dili ko gusto nga makadungog ka nga magtubag-tubag sa imong mama. And because of that, of course, no, dili man absolute ang sovereignty sa atong papa, sa atong panimalay, bisan kita, but they have this, in a sense, a sovereignty, no, nga naa sa sulod sa atong pamilya nga pagasundon sa mga kabataan. No? Dili lang nga, dili magtubag-tubag sa parents, but also dili magpatakag istorya, mahimong away sa mga siblings. Labi na kung daghan na ang mga siblings, no? So sama ra ni ana usa ka picture nga gihatag sa Ginoo sa ato sa atong pamilya without submitting sa sovereignty in a sense or authority sa atong parents, sa atong father. Aduna gyoy murag kagubot diya sulod sa family. So mo ni ang kanang ang godly communication nagsugod sad diha sa personal nga recognition sa sovereignty sa Ginoo. Kung nag-recognize ta ani, dili ta magbuhi og istorya nga dili according sa iyang purpose. So only ngo kung mosubmit ta sa rule sa God nga which we all believe nga perfect gud kay iyang mga plano ug in complete control siya, no, bisan unsa nga circumstances atong kinabuhi, good or bad, depressing man siya, frustrating man siya, he is in complete control. So when we submit in his role, we will begin to live and speak as he has purpose. No, kung ato nang ibutang sa atong kasing-kasing una-una, we may take a deep breath, pray, and ask God, Lord, unsa may akong i-speak in these circumstances nga I can still honor you
So only at this level nga ang atong mga idolatry of heart that leads to idol words, meaning idol nga kanang idol, kanang mga idol words nga mugawa sa atong baba because of idolatrous heart will be broken. And here alone will our words be freed from being tools of our own agenda. Akong attempts at control, no, mabuhi tag mga pulong para makontrol nato, mga pulong nga dili godly para makontrol nato ang situation and people. And my glory seeking. So when my heart is more controlled, ang atong heart is controlled by the desire for the creation, no, kanang more on in other words, ang inclination sa atong heart is more on sa creation sa Ginoo, sama sa tao, no? Sama sa possession, sama sa position, no? Kung unsa na imong kahimtang, imong experience. Kung mulabaw ni siya nga desire sa atong desire for the Creator, then we are not recognizing the authority of God, and by that, ang may tabo, we will seek to control and my world or our world and the people in it to get what we want. No? Pero kung masabta nato, ma-embrace nato ang sovereignty sa Ginoo o musubmit ta sa iyang role, we can live and speak as God has designed. So makita nato diri, no, nga ang war of words gyud is at bottom a war of sovereignty. Ang struggle for lordship is also revealed in our communication. So kung kinsa may naghari sa tong kasing-kasing, ang kapungot ba, kasuko ba, mo-reveal sad na sa atong communication. No? Manang ingon sa Proverbs, abundance of the heart speaketh thy mouth. So God's will is that all of our speaking be done for the praise of His glory. So mao ni ang exciting agenda. Kung atong agenda sa una sa atong speaking is to control and to have our own nga wants mao'y matuman, if we embrace sa sovereignty sa God, we will have now a new agenda. Not for our own, but for the glory of God. And for this reason, importante kaayo nga mag-understand ta sa mga teaching sa Bible when it comes sa sovereignty sa Ginoo. So mo ni nga nag-study ta about sa sovereignty sa God, no? Daghan ang mga pagtulunan nga naa sa Biblia, giwali sa atoa, gitudlo sa atoa, atong nabasa about gyud sa sovereignty sa Ginoo. So, mao na nga gibalik-balik yun, no? Daghan mga passages, gibalik-balik yun sa Biblia, sa pulong sa Dios. So that in such a way, ang atong mga pulong will be coming out from our mouth according yun sa iyang katuyuan. Nganong gitagaan taggasa sa communication. So, usa ka sa atong 1689, usa ni ka chapter, and then gipakita usab dinhi gipakita ni Paul Tripp iyang kanang gibahin-bahin, iyang in a sense broken down, no, gi-break down niya ang mga what it means to be what is God's sovereignty. So we have taken up so far lima na ka kanang
how the Bible talk about sovereignty. So una, nga atong na-take up is, ang sovereignty sa God means He is unchallenged rule of the universe. No? Pasabot ni nga, ikaw o ako will never have a situation. No? Walay situation, walay location, or relationship in which God is not ruling. No? Unsa man na siya nga situation, unsa man na siya nga location, nga relationship, God is ruling. Ang matag moment sa atong kinabuhi is God's moments. Siya ang nagbuot, siya ang magbubuot. So therefore, dili nato i-claim as our own. So in that sense, every word that I speak, dapat mo acknowledge siya sa control sa God. No? Bisag grabe na ka, frustrating na kayo. Murag para sa ato, mayo na kayo i-talk back in bad words. Not godly words sa tao before you. But because we are submitting to the sovereignty of God, we suppress it. So, in that, ang atong job is not to get what pleases us or to establish power or to seek control. Our job is to submit to God's role and to do His will. When it comes sa atong communication, ang atong job is to speak in a way that pleases one who is ruling the very moment in which I am speaking. So, importante kayo, meaning first nga giingon ni Paul Tripp, unchallenged rule of the universe. Because in that situation, bisag grabe na kanang in a sense, frustrating. Still, we are to speak in submission sa sovereignty sa Ginoo. Secondly, God rules over all things for the church. That is, He controls the universe so that His redemptive purpose for us and His redemptive promises to us will be fulfilled. He rules so that the justification, ang sanctification, ang glorification nga iyang gi-promise are to be guaranteed. So muna, God rules the church. Ug pasalamat ana because with that, ingon si Paul Tripp, ang atong justification, sanctification, o glorification nato nga iyang gisaad is guaranteed. Ang ikatulo is God rules over the specific details of our lives. So dili lang global ang sovereignty sa Ginoo, but also even our own individual lives. Siya is sovereign. Siya ang nag-rule sa mga details sa atong kinabuhi. Ug makita nato ni no sa mga people in the Bible like si Moses. We are familiar sa life ni Moses, how God intervened personally kang Moses, kang Jacob, kang Esau, kang Joseph, kang Job, si Esther, si Ruth, si David, Jeremiah, Daniel, Peter, and Paul, to name a few. So atong basahon ni makita ginato no kaya nga especially no si Joseph. Kanta nga, grabe ang gibuhat sa iyang mga igsuon, pero at the end ay God's hand. It was God's hand who orchestrated all those things so that ang iyang purpose matuman yun. So He rules us as well. No? Wala nag-change ang God. He still rule our lives as well. And His rule actually includes the details of the lives of every human being who ever
live. No? Si Pharaoh, ang katong mga Babylonians nga nag-subdue sa mga Israelites, nga mureklamo na sila. Nga maning mga enemy sa God, may gihimo nga kuan instrument. But then God, doon na siya purpose. God is so glorious in His sovereignty that He directs the specific details of every human life at the same time. Yun ana ang power, ang sovereignty sa God. Dili lang ako, but everyone, every individual, every affair in this world, siya ang nagbuod. And then number 4, God rules over every aspect of our salvation. Gikan sa sinugdanan, God chose us. He called us to Himself. He breathed us. No? Gitagaan tag unang gilinhawa sa bag-o nga kinabuhi. That we could see and believe. Siya ang nag-justify, siya ang nag-adapt. Ngadto rapod sa iyang family. He daily works to sanctify us. No, wala ta pabayai sa God. Even kung moingon ta nga, murag wala naman ang God sa ako. God is even most present sa atong life para ma-sanctify ta. And He will take us to glory. In other words, it is all of Him. Out of that realization will come a life of communication that benefits others and honors God. And then last nga na-take up nato is that God rules over circumstances for our sanctification. No? Para ma-sanctify ta, siya ang nag-rule sa mga circumstances. So sa matag sitwasyon, ang Ginoo mao gayud ang naglihok aron masusama ta sa imahe sa iyang bugtong anak Jesucristo nga atong Ginoong Dios ug manluluwas. O kini gipadayag nga mga kamatuoran ato ning gibasa sa mga pipila ka mga verses sa Biblia, sa Romans 8:28-29, sa James 1:2-3 o 1 Peter 1:3-9 and many other verses sa Bible. So karong buntag duha ka pag-describe ni Paul Tripp ug unsa day ang pasabot sa sovereignty of God. So ang ikaunom is God rules over relationship for my sanctification. So God, again I repeat, God rules over relationships for my and for our sanctification. Now, nagtuo ko, in fact, dili na ito ma-deny, no? Whether we like it or not. Nga, matag-usan na ito, doon nag-existing relationship. Di ba? Dili na ito na ma-erase na kamatuoran nga, matag-usan na ito, doon nag-existing relationship. And then matag-usan na ito, dili lang dunay usa or duha ka relationship. But more than 2 or 3. Una, relationship nato sa God. Creator-creature relationship. Whether ang mga tao maingon sila nga wala, that truth still exists. That there's the Creator and there's the creature. Sa household nga relationship, no? Sa household nga relationship, dunay father, mother, father, son, daughter, mother, son, and daughter, relationships among siblings. Sa pa, within the family, na relationship between house help and iyang master, iyang amo. Many, no? Daghan, even sa household. Doon na pa relationship sa extended nga families. Na diya ang grandfather, grandson, or granddaughter nga relationship,
mga cousins, aunt or uncle, in relation sa ilang mga nieces and nephews, sa atong mga extended relationship. Daghan, no? Sa community, kung asa ta, na relationship. Friends, neighbor, office mates, boss o amo ngadto sa boss, supervisor, manager, resident manager, sa mga tao, daghan within sa community, sa barangay, sa atong nasod, na president, na mga citizen, that's a relationship. Naadiha po ang community, ang church, no? Ang atong kita diri na atay relationship sa matag usa. Daghan pagigayo ng mga relationships. Dili gyud nato na ma-erase nga kamatuoran. Ug kana nga mga relationship, pwede siya mamahimong good, no? Could be a good nga relationship. It could be a friendly nga relationship. It could be a respectful nga relationship. Pero, opposite sad, doon na sad, na ay troublesome nga relationship. No? Doon ay quarrelsome nga relationship. And many other negative nga mga relationship na nag-exist. Siguro sa inyo ha, sa kuha. So, kini nga mga relationship, makita ni diya sa Bible nga it does not exist by accident. Naa diya sa Ephesians 2:14 to 16, no? Daghan ni siya, we will just read kining Ephesians 2:14 to 16. Gipakita powerfully diri ni Apostle Paul, no? Ephesians 2:14 to 16. Context na sa church, ug kinsa ang nagkuan sa kinsa ang tigom nila. Sa verse 14, for He Himself is our peace, Christ, who made both groups into one and broke down the barrier of the dividing wall by abolishing in His flesh the enmity, which is the law of commandments contained in ordinances, so that in Himself He might make the two into one new man, thus establishing peace, and might reconcile them both in one body to God through the cross, by it having put to death the enmity. So, dinig ipakita nga, it is God. Ko'y nagtigom. It was the work of God nga matigom kining Jews and Gentiles. Mamahimong usa ka body. So siya ang nagbuot. Sa 19 to 22, kung magpadayon ta. So then, you are no longer strangers and aliens, but you are fellow citizens with the saints and are of God's household. No? And then sa chapter 4 verse 16. From whom the whole body being fitted and held together by what every joint supplies, according to the proper working of each individual part, causes the growth of the body for the building up of itself in love. So, dinhi powerfully gipakita ni Apostle Paul, no? Naapay sa 1 Corinthians 12 to 14, and then 18 to 20, and then 27, and many other texts.
Si Apostle Paul, as he talked about sa church, that the people in our lives are not there by accident. Wala ta niya, nagkatigom diri by accident. And matag usa, gihimong instrument sa kamot sa Dios as our Redeemer. Ug pinaagi aning mga relationship, ang Dios magpadayon paglihok sa iya nang nasugdan sa atong kinabuhi. No? Usa ni sa mga instrumento nga gihimo sa himo sa God aron padayon siya mag-sanctify sa atua. So, ang Ginoo sovereign gayud siya sa atong mga relationships. Mura siya bato sa temple nga naa siya diha for a purpose, giplaster siya diha kay diha siya angayan. As every part of the body iyang gi-arrange as He wanted it to be. O kini nga mga relationship are means by which God continues His work. So ang mga struggles therefore nga dala agi ani nga mga relationships, no? Doon na tayo mga struggles. Siguro even among us here, no? Doon tayo mga struggle. Doon ay one na at that point in time, wala siya nag-careful sa iyang istorya, sa iyang actions. Nakabuhi siya istorya. Even that, although part of the struggles nga dala sa nga ni anak nga relationship sa family, no? Ang usa ka father na nasayop siya sa iyang pag reprimand or pagbuhi og word ngadto sa iyang anak. Even that, no? And many other kini nga mga panghitabo dili ni nga walay kapuslanan ug mga hassles lang siya or irritating nga mga obstacles. Sa gi-expect nato unta nga malipayon nga pamilya, malipayon nga kinabuhi sa usa ka church, dili but anaa sila kini nga mga struggles, kini nga mga frustrating circumstances sa kinabuhi, tungod kay ang Ginoo is covenantally committed to bring us to maturity. No, di ba sa mga pagsulay sa atong kinabuhi? No, di ba sa mga pagsulay sa atong kinabuhi, we grow mature? Even in mga secular nga trabaho, during these times of failures, ingon pa magani sila, kung dili ka moagig failure, you will not succeed. No? So kini sila tanan, no? Part ni sa katuyuan sa Ginoo that He is covenantally committed to bring us to maturity, to attaining the whole measure of the fullness of Christ. So apil na ni ana ang mugawas nga pulong sa atong mga baba. Sayop ta, respanta og nasakitan sad siya. Ang isa nga nasakitan, istorya na sag ato or tungod sa iyang kasakit nga di niya maistorya sa uban, he bring these things to others in a form of gossiping. Pero all of these things, if we submit to the sovereignty of God, this will bring us to maturity. So si Paul Tripp, doon na siya usak ka circumstances sa iyang kinabuhi. He's a young pastor then. No? So excited kay siya, gikan siya sa academy, tagkan siya kay natunan, maayo iyang kanang nigawa siya nga maayong nga estudyante, nahimo siyang pastor sa usa ka simbahan. Sa sige niya preach, one day, na iniduol niya. Hinan siya, Paul, usa ka membro sa simbahan, Paul, can I talk to you? So lipay kay siya, excited kasi at last, no? Yung siya at last,
naa na gyud natandog sa akong ministry, naa na gyud natandog sa akong pagwali sa pulong. So muna nasulod sa iyang unahuna. So yun siya, okay, by Monday, we will talk. So pagtagbo nila, ingon man tong member, Paul, I'm not here to talk about myself, but to talk about you. Murag na bungkag ang iyang expectation ba? Bali ang iyang na experience. Dugang paana, ang asawa sa member, ni dugang pagyud sa mga criticism nga for a young pastor, sakit yun kay para sa iyaha. Ingon siya, dili siya gusto mo undang sa ministry, but I want to die. Ingon siya, I want to die right now. Ngita siya kanang kakampi niya. Unsa may iyang nabuhat, unsa may iyang gawan, no? Grabe ang criticism nga miagi kang Paul. Sakit kaayo. So sa kang membro. So nitawag siya kang Ted Tripp, no? Kang Ted Tripp, Pastor Ted Tripp, iyang igsuon, iyang magulang niya si Ted Tripp, author sa Shepherding Child's Heart, The Child's Heart. Tawag siya, Brad. Pero ibawag unsa gitubag ni Ted Tripp, nadismaya kay siya, unsa man niya ko igsuon, bisan nangita ko kakampi, mao naman ino na iyang gisulti sa ako. Pero by God's grace, he listens to Ted Tripp. Unsa may giingon ni Ted Tripp kang Paul? Ingon siya, Paul, pay careful attention. God had put you in that room for a reason. No? Paul, pay close attention. God put you in that room for a reason. And whatever evil they meant is not nearly as important as the good that God is trying to do in all of this. Sumunay nakapa-upset ni Paul Tripp, Paul David. Sa man ni si Ted nga, man ni istorya nako. Nga ayo nagbali-baliha, gamay ra na siya kaayo, i-compare nimo sa himuon sa Ginoo sa imong kinabuhi tungod ana nga circumstances. And praise be to God, naminaw si Paul kang Ted. And as the hurt passed, no, ang matud pa nila, ang samad ko no, maayo ra as time goes on. And as that hurt passed, God began to show some attitudes and actions that were hindering the work that God wanted to do through Paul. So, by that, grabe ang pagpasalamat ni Paul Tripp sa Ginoo for that painful night he had. And God used it to change his life and his ministry alang sa himaya sa Dios. No, dunay nakita nga mga attitude si Paul within him that he bring all these things to God in confession and changes his life. Dili lang iyang life, but the success of his ministry alang sa himaya sa Dios. So ang pangutana, how often do we forget this truth when we speak to and about the people in our lives? No? How often do we forget this truth? Kung naanay tao nga musulti sa ato og sakit para sa ato. How often do we treat people as irritants and obstacles? No? Obstacle lang ka sa akua, irritant lang ka sa akua. Pag
sa opisina na pag abot nimo dito siya na imong makita. I have heard sa among pag-uban ni Rose sa iyang office, kakita gani ko adang tawahan, naguba dayon akong adlaw. No? What about us? How do we treat people as irritants and obstacles? How frequently do we lash out against them in anger because they stand in the way of our plans or our momentary happiness? Or how often do we complain to others about their actions, reactions, and words? How do we express our grief and sorrow? No, dili na to malikayan, brethren, nga kanang mag-uol ta, no? Sorrowful ta. Makadungog ta og mga pulo nga dili maayo, especially no, atong ingon best friend, kay kanang best friend daw masakit ang ilang, kung sila na mo istorya o sakit kuno kayo. How do we express our grief and sorrow? The fact that our lives are affected by others' choices. But embracing, no, having all this question, embracing the sovereignty of God over our relationship will alter our words regarding the people He has placed in our lives. That's why tawag kan may love your enemy. Lisod kaya siya, di ba? Love your enemy. But when we submit sa sovereignty sa God, we can love. So 7, ang katapusan nga describe ni Paul Tripp is that God rules over all things for His glory. Again, God rules over all things for His glory. Daw kung tanawon, naminaw ko sa mga wali ni Woody Buckham, ni John Piper, ni Paul Washer, many. They have the same kanang unsa ang sovereignty sa God. Ug in fact mao ni ang pinaka bottom line of everything nga gisulti di sa scripture may tungod sa sovereignty sa God. Nga ang tanan gyud why He rules over all things para gyud sa iyang himaya. He does what He does for His glory. Ang history, gikan sa sinugdan, hangtod karon sa atong individual nga kinabuhi, is the story of God. Every moment belongs to God. Kita mga possessions lang ta sa Ginoo. Creature lang ta sa Ginoo. Ang tanan nga mga gifts na to, whether ang imong intellect, ang imong talent, ang imong ability, tanan nga naa sa imuha. Maayo ka mo istorya, maayo ka nga unsa man, no? Unsa man nga gift nimo, material man, belongs to God. Mga grasya nga gihatag sa atoa, the food, clothing and shelter, safety, preservation, protection, it's all of God. Ang abilities nga na sa atoa belongs to Him. It's all from Him and for Him. Mauna nga katulo sa Ephesians 1, gi-mention yun na ni Paul, all for the praise of His glory. No, if you read Ephesians 1, 3 times he mentioned, all for the praise of His glory. So in other words, God is not working para sa atong temporal nga personal happiness. Wala po siya nag-work so that we would feel satisfied and complete or that we would have a positive
image or comfortable sa atong mga lifestyle. Dili, no? Hinunua, God is working to make us lights and shines in darkness. Diba? Makita na itong kalainan. When other speaks of bad against that person, ikaw nagpabilin nga, kalma, nagpabilin ka, people will say, unsa man na siya? Klaro naman unta nga ko, ano wa magina siya? We will shine in darkness so that people would see our good works and give us the glory. No, give God the glory. Especially kung your testimony is known sa imong community where you are. Nga usa ka Kristohanon. Our good works will be seen and ang glory will be bring back sa Ginoo. Matthew 5 verse 16. Mao nga whoever grasp or understood or embrace ani nga kamatuoran shine like a city on a hill that cannot be hidden. You will be seen, brethren. Siguro others will criticize you, others will praise you, pero you will be seen. Makita ang kalahian sa usa ka Kristohanon tungod sa mga pulong na magawa sa atong baba. That is why ang Ginoo nagtudlo gyud paulit-ulit o pausab-usab gyud ang iyang pagtudlo diya sa scripture nga ang atong kinabuhi naagyud sa kamot sa Ginoo. And with this, ang atong boasting, ang human boasting, should give way to the ultimate purpose for His own glory. Therefore, pasabot ani, when we speak as if we are in control or ought to be, or when we take glory for ourselves, or when we complain about the things God has put on our plates, we are rejecting His ultimate purpose for us. That we would be people who live and speak for His glory. And we, James 3 verse 10, we need to admit, out of the same mouth come praise and cursing. So in light of this, every word we speak must meet sa duha ka standard. No? Every word must meet sa duha ka standard. First, dapat all our word should bring God the glory He deserves. Again, first, all our word should bring God the glory He deserves. This means worship. No? And every word, we have, as it were, make it as an act of worship sa Ginoo. An act of submission sa Ginoo. Even when times is so hard and difficult and frustrating, still, our word should bring God the glory He deserves. And second, our word should bring redemptive good in the lives of the people God has placed around us. Again, our word should bring redemptive good in the lives of the people God has placed around us. So, that's redemption. Worship and redemption. In other words, no, how can we naka sa imong community ang mugawas sa imong mga pulong sa imong baba dili glorifying sa Ginoo? How can we be an instrument of God? How can we be unsa man, no?
the more ang name sa God will be put to shame, no? Ni Christ will be put to shame. Gusto mo na siya. Kristohanon, pero grabe man manulti. And ingon si Paul Tripp, this is the high calling for all our words, worship and redemption. But this also why there is great war of words. No? Tungod kay high calling ni siya nga duha ka standards. Maong na ay war of words. For the enemy fights to keep us from fulfilling this calling. No, usa ni kapamaagi ni Satan. The deceiver wants us nga i-claim nato ang word of words as our own. No? Gusto si Satan nga i-claim nato ang word of words as our own. Ako'y magbuot. Unsay mo gawa sa akong baba. In this situation, grabe na iyang gibuhat sa akua. I would speak whatever I want. The deceiver is using us. To speak out of selfish hearts committed what seems best for us. And here again, the war of words is really a war of sovereignty. Whatever or whoever rules our hearts will control the words we speak. But the clear message of the scriptures that we are called to speak out of a thankful heart of salvation to God in every circumstances and situations sa atong kinabuhi. So sovereignty sa God is the foundation of a new agenda of our talk. Only as we submit sa rule sa Ginoo will we begin to speak, to live and speak as He purposed. Only then we are free to speak in an attitude of worship and as an instrument of redemption. No? In other words, no, we were made fit to speak of the gospel. Living the things I can't understand. No, of course, doon ay mga butanga, dili na nato masabtan. No? Samang gini siya. Let us live the things we can't understand or control. Asa man sa atua, frustrated lang ta. But to God, whose unsearchable knowledge and wisdom and sovereign choice, gipadayag sa atua. Again, si Paul Tripp, usa ka, samtang nagsulat sa ani nga book, ang iyang father-in-law was hospitalized of cancer. Nag-cancer iyang father. And then tungod kay si Paul gikan sa seminary, dagkang kay sig nakatunan, iyang evangelize. Share niya sa gospel ang iyang father-in-law. And as it were, murag pasib lang. Murag dili maminaw iyang father. Murag nawad-an na siya og respect sa iyang father. Tungod kay murag dili maminaw. Pero when that father-in-law na hospitalized, naadto sa time nga grabe na. When he was brought to the hospital, severe pain tungod sa bone cancer. I remember si Pastor Jerry, katong iyang father was having that cancer sa colon. Grabe ang pain. Grabe ang pain. Severe nga pain ang nagbisita sila sa iyang asawa ni Paul Tripp. And then after hapit na sila mauli, niingon ang father-in-law ni Paul Tripp, "Can I pray with you?" Wala siya niingon, "Can
You pray for me. Ingon siya, can I pray with you? Can I pray with you? So siya ang nagpray. Pero una yun nga dili malimtan ni Paul Tripp is ang pagpasalamat niya diya sa iyang prayer of the circumstances, of that severe pain nga naa siya niya ng tungura. Walay complain, walay murmuring, walay fighting against God. All thanksgiving. And nag-pray siya nga, Lord, even in this situation, gamita ko na mamahimo ko nimong instrument ng akong ubang mga anak will submit to your sovereignty. Dito si Paul, mura siyag nahilis. Kita niya, and he respected more tungod sa action, tungod sa words nga nigawas sa iyang father-in-law when he prayed. So war of words is really a war of sovereignty. So dito nakita, no? Nakita ni Paul Tripp kung kinsa ang naghari sa kasing-kasing sa iyang father-in-law in that situation, in that severe pain because of bone cancer. Nakita niya who is really ruling in the heart sa iyang father-in-law. And all respect was given to him. Therefore, who or what rules our hearts? Whoever or whatever it is, it will control your tongue as well. Abundance of the heart speaketh thy mouth. So brethren, mga pangutana to end sa atong kining chapter. How does your communication reveal a frustration with people and circumstances? Now, I want to share this question to you and hoping nga mag-ponder na ito ng mga pangutana. Take time with these questions and ask God to help you to be honest. Be sensitive to the convicting ministry of the Holy Spirit as each of us answer these questions. Remember that God reveals our hearts. No? Iyang i-reveal ang atong wicked hearts, ang atong desperate na hearts. Dili aron ma-discourage ta. Dili aron i-discourage ta. But to draw us ever closer to the circle of His love. Remember, He corrects those whom He loves. So another question, in what ways is your communication an attempt to take control? How do you typically respond when your plans are thwarted? No, doon na kay mga plano. Plaster na. Gabi na imong foresight. Nag-expect na kag-result. Tungod ani nga mga plano nga imong giplano for several months, days. Pero sa dihang imo nang isulti sa imong mga tao, sa inyong pamilya or whoever, it was thwarted. Dunay nagpakgang. How do we typically respond? Or how do we respond when God sends suffering or disappointment sa atong way? Do you encourage those around you to test God's sovereign care? Do you point to evidences of His living hand and how? Do you seek to speak in a way that encourages the work God is doing in others? And lastly, do your words reveal
that you are resting in God's control or wrestling with it. So with this 7 nga question, and I hope to send this atong miscellaneous chat, and again, examine ourselves again. How do we respond sa mga circumstances sa atong kinabuhi? So with this, nag-end ang atong study sa chapter 5. So doon na may mga siguro dugang tana. So I hope, brethren, doon na tayo natunan aning study. No? Ang next ani is, yes, chapter 6 is, yes, we acknowledge that there's the king and there's his sovereignty. Pero there are also times sa atong kinabuhi that we submit for a wrong reasons. We submit to the sovereignty of God for a wrong reason. And this thing, gidil ni Paul Tripp sa chapter 6. So kung wala na, let us pray. Ginoo, nagpasalamat mi sa wisdom sa author ni Paul David Tripp, si Pastor Paul David Tripp. Nga gitagaan nimo siya, Lord, ni ining agasa aron masulat niya ni nga mga kamatuoran nga grounded usab Ginoo sa imong mga pulong. Grounded usab Ginoo sa imong sovereignty. Lord, nasayod mi nga we always fall short of this area sa among kinabuhi when it comes sa the use of our communication, the use of the words that comes out in our mouth. Pasaylo ami, O Diyos, when our motives are for our own selfish and controlling desires rather than giving honor and glory unto your holy name. Thank you, Lord, for warning us. Thank you, Lord, for rebuking us. And thank you, Lord, for encouraging us nga ikaw di ay Ginoo, ang sovereign God, in whatever circumstances sa among kinabuhi. Ikaw di Ginoo ang nagbuot, bisan pa man sa mga depressing, frustrating, difficult, and other negative thing, O Lord, nga among madunggan to others around us, to the words and actions. Ikaw, O Diyos, ang in control ni ining tanan, o gigamit nimo kini Ginoo aron mo tubo mi, magmature mi sa among Kristohanon nga kinabuhi. Yet Lord, we are not sensitive. We'd rather do our own rather than giving glory to your name when it comes to the many circumstances sa among kinabuhi. Lord, pasaylo ami, tagaay mi og grasya Ginoo. Tagaay mi kaalam, O Dios, nga matanong gayud sa among una-una og kasing-kasing nga ikaw, O Dios, ang maghari. Ikaw ang mag-rule sa among kasing-kasing. Tuluy mi, O Dios, tagay mi og gasa pag-submit sa imong sovereignty. So that, Lord, when circumstances cross our way, Father, you will use our words in a sense to worship you and for the redemptive good of those around us, Ginoo. Nga mahimo minimong instrumento, O Dios, to speak others boldly, to speak others with a clear conscience, because our testimony, Lord, naghatag hayod og himaya sa imong balaan na pangalan. Salamat this hour, O Dios, and again, giampo namo nga sa next hour as we come and worship, ablihin na usab, tagaay mi og mga rason, Ginoo. Fill our hearts, Lord, with reasons nga makahatag mi og worship nga your name, your glorious and sovereign name so deserve. Lord, amo kini mga pag-ampo, kaluy og dungga kami, O Dios, og nagadayeg kami kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Salamat, brethren.